karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Kuan, ready na siya nga mahimong inahan. Husto ka. Ready na siya nga mamahimong inahan. Nangandam na siya sumaabot nilang anak ni Kent. Ha? Pero, Usa pero, mabdos na di siya? Kadali sad. Nga itong usang adlaw pa gani sila dili ka gustong magunahuna nga mamabdo si Claire sa anak ni Kent? Sure ko nga dili pa na siya mabdos, oy. Ang ano na post-post man siya, ana. Nasuko ka ni Claire? Ha? Nga ba suko man ko? Wa ko masuko, oy. Wa mo ko'y labot anak nila. Bahala na kung maunsa na sila din ha. Buti pa sabot nga oyon ra ka nga sila si Kent ug Claire ang magkadayon? Okay na kayo, oy. Wa mo ko'y katungod nga mubabag kung mahitabo man. Maayo. May lain kang isugo na ko, Sir Hans? Doon na pa. Unsa man na? Best friend man ka nimo si Kent. Mamanay mong gisulti, di ba? Oh, kay best friend bitaw mi, BFF. Tambagi siya nga dili na pasakitan og sulti si Claire. Ha? Sige. Ako rasing sultihan. O nga kung muanhi si Claire sa bahay, dili niya insultohon. Babae ka usab, dili ba? Oo. Klaro matingali sa kong dagway nga babahi ko. Kung ba una, mubati ka gyud kung dunay babae nga pasakitan. Syempre mo bati isa doy. Labi na kung kailasan na ako ang gipasakitan. Parehas na ni Claire. Maayo. Sige. Makalakaw ka na. Sige. Ano sa mga nakaon ni Mika Claire? Niguro magit siya nga mumabdo siya. Ang uban ra ba? Mipahilipay na nilang duha ni Kent. Tubag ako, Claire. Tubag. Pagi ako, Kent. Ayaw pag-ali di hospitahan eh. Ayos o sa may tuyo ni Kuya Hans ni mo? Gipakita lang ko niya sa post ni Mika Claire. Sure naman dahil siya mumabdo siya. Niyabag ni Bayhana. Okay naman sana. Aron, makapangandam ka. Ayos ayaw pagtuo siyang gipost. So may labot na ako kung mag-post siya. Nga naman dahil ko matuo ko, Kent. Ayos nalain na sab ka. O gano'n malain man ko. O ako malain, uy. Huna-huna, ranat ni mo nga nalain ko. O mo ko'y labot ko na siya may tabo ninyo. Ayos Excuse o na, kaya doon na pa ko'y buhaton. nalain na sa si Ayos Claire, tubag ako. Claire. Saba ba na yung cellphone ka, oy? Saan mo na nawag mo? Hindi mo na yung tubagon, ha? Walang. Di pa lang ko ganahan nga mutubag sa tawag ni Kent. Si Kent na? Hmm? Anong di mo kang kisulti niya, ha? Naibaw man ko, awayon ako niya. Mga naisulta si mo drama. Nabitaw nagpuspos ka ng pick news. Nya, ganahan man ko magbuot. Ganahan ka nga ikaw rin hapon ang mauwa na. Ha? Hindi pa na tinuod. Matinuod lagi ni. Tuulan lang ko, James. Makasal gyud mi si Kent. Ikaw ba? Ikaw mo tayo bida sa una? Ikaw na hinuog kong trabida na inoon, ani? Ikaw sad. Wag gyud kay nahimo sa akong gisugo nimo. Pura man og madlo kong manguyab niya siya. Ano mahadlok
Hadlok man ka, uy. Gimarkahan naman yung daan ni Hans. Matuog kog sa'yo, ma. Yan ang wa naman sa kuno kamutagad ni Kent. Mahimo na siyang amahan sa umaabot. Dili maayong magpaduol ko niya. Biliba sad nako adtong Ma'am Claire. Oy, nganong isog man kaya siyang nagpost nga mabdo siya? Oh, sure nagitingali siya nga mumabdo siya. Sige na, ma, oy, matuog na ako. Kay mag-decorate pa mi ugma sa cottage. Kini. Anhinin ako ibuta ang mga buwak na fake. Wa pa ko mamandir, Sir Hans. Nga nang wa man ka musulti na magtrabaho na rin ka ining cottage. Di ba nagsabot naman ta? Nga kitang duha ang mo trabaho din his cottage? Ikaw mo guday na, Kent. Maikog na ko magpatabang ni mo, eh. Naibaw ko. May distansya na sab ka nako tungod sa gipost ni Claire. Kent, mahimo ba? Dili na ta maghiskot ni Claire. Sige na, matabang makakanako. Tabang na lang diha. Kay buta ng wallpaper nga kakahuyan. Sige. Hi, mas kuya. May gipalit. Og ikaw, ay napaglangay-langay diha. Tabangan na lang nato og tao ng wallpaper. Pakita una ko nga mapahiyom ka nako. He. Di man napahiyom eh. Kana ba? Pahiyom gyud. Aron makugi kog tabang nimo. Huwag mo siya nagsugo ni mo, tabangan ko. Ni si Kent. Sa makaigian yan ang tawhanay. Kanang yung wa mo rin akong ipangita kon malonely ko, ayesa. Lagi. Tago sa mga din, Kent. Wag, kining mitabang ni ayesa kuya. Ug kinsa naghatag nimo pagtugot nga tabangan nimo sa ahisa sa iyang trabaho? Kung gusto ra mo tabang kuya, dili na kinahanglan nga manangin pa ta. Kung sige magagdul-dul ni ahisa. Ganahan lang ko. Kent, sige na, lakaw na lang. Ayaw na lang ko tabangi din, eh. Nakawati kas gisulti nga ahisa, Kent? Makalakaw ka na. Unsa man gyud plano nimo ni ayesa kuya? Ay, time pa, bi. Ginoo ko, ayaw lagi intang mo pag-away tungod na ko. Mauwaw lagi ko. Dili ayesa dili. Gusto lang ko mahibaw kung asa kutob ang iyang pag-ulipon nimo. Kung unsa pa'y pangayuon niyang bayad nimo tungod sa kamatayon ni Kara. Agoy, Kent, gusto na ba? Pasagdi ko nga musulti ayesa. May katungod kang mahibaw kung unsa pa'y iyang ipabuhat nimo. Wa kay labot kung unsa pa akong ipabuhat ni ahisa, Kent. May labol ko tungod kay suod ko siyang higala. In town, ayaw lagi mo paglalis. Sige kuya. Unsa man kuya? Nagplano ka nga si ayesa na gyud ang imong ipuli kang Kara? Ha? Kung mao man na ang naa sa imong nahuna, nagpakita ka na gyud sa imong kaluog. Hoy! Sir Hans! Basta makayo pa na magoy! Ayaw ko nga ligluog, ha? Kent! Tanawa! Nasumbagan hinon kasi mo magkuwang. Imo mo gusto gigan lagluog. Tungod kay mao na siya. Nahimo sang luog tungod sa iyang gugma ni Kara. Kent, at sa bahos to na lagi. Kaya na natin ka nga ayaw na pagsukol ni Hans. Pauli na lang, Bi. Dili. Ba't si Dili? Kinahanglan mahumandayon ang imong trabaho ining cottage. Busa, tabangan ta ka sa masugot siyang dili. Unsa? Nasumbagan na sab ni Sir Hans si Sir Kent? Ano man? Da. Nasuko sa Sir Hans nga, gitabangan ko ni Kent, ma. Ay, pastila na unsa naman taon ng duha, oy. Kahumok ba taon na nila mag-away? Lain ra ba kaayo kay ako gid ilang giawayan? Sus, murag gitugon sa kong kagupaha nga kagumtad og mga gwapo, eh. Agwapa man ka ayesa, buangon lang ka. Ay, mama, sad, uy. Oh, kay dili de kaya bagon og gotok. Pero ayaw nag-surrender, ha?
Sa unsa man? Sa atong trabaho ko din Dili maoy. Ayaw kalimot nga duha ang atong tumong sa atong pagtrabaho din Ha? Una, makatago kita gikan sa insik. Ikaduha, makakwarta sabta. Nakasabot ko maoy. Maluoy man sa kumubiyas man nagsuon. Pero unsa gid kay akong buhaton man no aron dili na sila mag-away, no? Magpakasal ka sa usa nila. Ma! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!